Amos 5. O katawhan sa Israel, pamati kamo sa alawiton sa pagbangutan, nga awiton ko alang kaninyo. Napukan ang ulay nga Israel, ug dili na gayud makabangon. Nalukapas siya sa yuta ug walay mutabang kaniya sa pagtindog. Nag-ingon ang Ginoong Dios, usa ka syudad sa Israel nagpadalag 1,000 kasundalo og 100 ra ang nahibalik. Laing usa ang nagpadalag 100 og napulo ray nahibalik. Ang Ginoo nag-ingon sa katawhan sa Israel, duol kamo kanako og mabuhi kamo. Ayaw kamo adto sa Beersheba aron sa pagsimba didto. Ayaw kamo pangita kanako didto sa Bethel kay mahanaw ang Bethel. Ayaw kamog adto sa Gilgal kay ang katawhan niini mabihag gayud. Dangop sa Ginoo ug mabuhi kamo. Kun dili sama sa kalayo sunugon niya ang katawhan sa Israel ug dawon sa kalayo ang katawhan sa Bethel. Wala gayoy makapalong niini. Pagkaalaot gayud ninyo nga nagtuis sa hustisya og naghikaw sa katawhan sa ilang mga katungod. Ang Ginoo naghimo sa kabituonan sa Pleiades o sa Orion. Siya ang naghimo sa kangitngit nga kahayag o sa adlaw nga gabii. O siya ang nagsangpit sa tubig sa kadagatan o nagbubo niini ngadto sa yuta. Ang iyang ngalan mao si Yahweh. Kun ubon niya ang mga tawo nga may gahom ug ang ilang mga kota. Gidumtan ninyo kadtong nagpatunhay sa hustisya ug nagsulti sa matuod diha sa mga hukmanan. Gidaog-daog ninyo ang mga kabus ug gikawatan ninyo sila sa ilang mga abot. Busa dili kamo makapuyo sa nindot nga balay nga inyong gihimo o makainom sa bino gikan sa matahom ninyong mga parasan. Nasayod ako nga daghan ang inyong mga sala o makalilisang ang mga kalapasan nga inyong nahimo. Gilutos ninyo ang mga maayong tawo, nanawat kamog suborno o gihikawan ninyo hustisya ang mga kabus diha sa mga hukmanan. Dautan kaayo kining panahona busa dili kay budngan nga ang mga maalam magpakahilom na lamang. Paningkamot kamo pagbuhat sa matarong o dili sa dautan aron mabuhi kamo. Unya ang Ginoo ang Dios nga labing gamhanan makig-uban gayud kaninyo sumala sa inyong giingon. Likayi ang dautan ug mahala ang maayo. Ipatunhay ang hustisya diha sa mga hukmanan basin pagkaluy-an sa Ginoo ang katawhan nga nahibiling buhi niining nasura. Busa ang Ginoo ang Dios nga labing gamhanan miingon, adunay pagminatay o paghilak diha sa mga kadalanan sa syudad. Ang mga tawo nga gikan sa mga kaumahan tawgon aron magbangutan alang sa mga patay kauban niadtong gisuhulan sa pagbangutan. Adunay pagminatay diha sa tanang parasan kay moanha ako aron pagsilot kaninyo. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Alaot gayud kamo nga nagpaabot sa adlaw sa Ginoo. Dili makaayo kaninyo kadtong adlaw. Adlaw unya kadto sa kangitngit o dili sa kahayag. Kadto unyang adlaw mahisama sa usa ka tawo nga milikay sa leon apan nakasugat hinuon og uso. O sama sa usa ka tawo nga mipauli sa iyang balay apan sa pagkupot niya sa bungbong gipaak siya og bitin. Ang adlaw sa Ginoo magdalag kangitngit og dili kahayag. Mangiog kadtong adlaw og wala gayoy kahayag. Nag-ingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista og wala ko kahimut-i ang inyong mga kasaulugan.
Sa dihang dad-an ako ninyog halad nga sunugon ug mga halad nga uhay, dili ko kini dawaton. Ug dili ko usab dawaton ang mananap nga pinatambok nga inyong dad-on kanako ingon nga halad sa pasalamat. Huno nga ang inyong masaba nga awit, dili ako buot mamati sa inyong mga alpa. Patunhaya hinuon ang hustisya ug ang katarong sama sa suba nga nagdagayday ug dili gayud mohubas. Katawhan sa Israel, sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan, wala kamo magdala kanakog mga inihaw nga mananap ug mga halad. Apan karon dad-on ninyo ang mga larawan ni sakot nga inyong hari ug ni kaywan nga inyong Dios sa bituon nga gihimo ninyo alang sa inyong kaugalingon. Ug dad-on ko kamo ingon nga mga binihag saylo pa sa Damasco. Nag-ingon ang Ginoo, siya mao ang Dios nga labing gamhanan.